Usa ka 22 anyos nga graduating high school student ang mipusil sa iyang kaugalingong maestro human giingong gikasab-an siya kagahapon sa hapon sa tunghaan sa munisipalidad sa Tabuilan, Sugbo. Matod sa inisyal nga investigasyon, si Elmer Arcillas napuno sa magtutudlo niining si Jeronimo Flores kinsa perminting nangasaba kaniya tungod kay pirmi siyang late sa klase. Giingong niadtong tunguran nagsakay si Flores sa iyang motorsiklo dihang gipusil ni Arcillas sa pipila ka higayon ug giigo sa may paa. Si Tabuilan Police Chief Welder Grapa nibutyag nga matod sa mga classmates ni Arcillas nga miila sa suspect isip usa ka hilumon nga tinun-an misaysay nga ang ilang maestro nang hagit og sumbagay sa tinun-an. Sigon pa ni Grapa nga si Arcillas sigig ka late tungod kay maningkamot kinig buhat og basket aron makasustenar sa iyang pagkaon. Ang biktima gidala sa Tuburan District Hospital ug stable na ang kahimtang apan dili pa makatarong og istorya. Samtang ang tinun-an gibalhog sa Tabuilan Police Station.